Gi-deny sa Court of Appeal sa Cagayan de Oro City ang request sa mga petitioner nga temporary environmental protection order batok sa nagpadayon nga konstruksyon sa Samuel Island Davao City Connector Bridge Project. Subay sa gipagawas nga order sa CA, ang pag-issue og tepo maghatag lamang og kalangay sa proyekto sa gobyerno, hilabi na ang tulay nga magkonekta sa Davao City ug Samuel Island nga nagpadayon ang trabaho o maghatag lamang kini og kadaot sa interes sa publiko. Kahinumduman nga nagpagawas og writ of kalikasan ang Korte Suprema aron paesplikahon ng DPWH, DENR, Samuel Island Protected Landscape and Seascape Protected Area Management Board ug ang kontraktor sa proyekto nga China Road and Bridge Corporation nga tubagon ang unod sa petisyon sa gisang at sa mga petitioner nga sumala nila makahatag og kadaot sa kinaiyahan ang pagtukod sa tulay nga magkonekta sa Davao City ug Island Garden City of Samal Cunigaco sa Davao del Norte. Ang pagdinay sa petisyon sa pag-issue og tepo nagpasabot nga magpadayon ang trabaho sa Samal Island Davao City Connector Bridge Project.